His Holiness Pope Francis once said, "A little bit of mercy makes the world less cold and more just." Bisan ang gamay nga kaluoy makakuha sa pagkamapasagaron sa kalibutan ug makapalambo sa hustisya ug kaangayan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Matthew chapter 12 verses 1 to 8, magdasig kanato og tulo ka mahinungdanong butang. Ang una mao ang pagtagad sa mga kabus ug gigutom. Concern for the poor and the hungry. Abi ninyo, sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo adunay nindot nga paagi sa pagpaambit sa ilang abot sa uma ngadto sa mga kabos. Sa pagpangani, dili nila hutdon pag-ani ang mga bunga sa trigo sa ilang kaumahan. Tuyo nila nga adunay mahibilin aron nga kun dunay tawo nga gigutom, aduna siya'y makuhaan bisan kun siya dili na mananghid sa tag-iya. Dinhi atong masabtan ang gibuhat sa mga tinun-an ni Jesus. Sa dihang giabot sila kagutom ug nangutlo og mga uhay sa trigo ug nangukit niini bisan kun ang maong uma dili ilaha. Sa maong paagi wala sila mangawat kundi nagkuha lamang sa salin nga trigo nga gitagana alang sa mga walay makaon. Unsa kaha mga igsoon kung kita usab makasunod sa maong nindot nga kultura? Kana bang manalinta sa atong mga abot sa pananom, sa pagpanagat, sa ginansya sa atong negosyo o kaha sa atong sweldo? Magsalinta para sa mga kabus o naglisod tang mga kaigsuunan. Nindot yung kaayo kung doon natay igahin gikan sa mga grasya nga atong madawat aron nga itabang sa mga igsuon nato nga naglisod. Ang ikaduha, mao ang pag-ila sa presensya sa Dios sa bisan asang suok sa kalibutan. To recognize God's presence in every corner of the world. Ang Ebanghelyo nagsaysay nga si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa trigo pagkanindot ani nga hulagway. Ang Dios atong makaplagan dili lang sulod sa templo, dili lang sulod sa iyang balay, kundili bisan sa mga lugar nga ordinaryo og suok. Angay nato kining hinumduman kanunay. Ang Dios atong mahibalag diya sa mga lugar nga atong gilaktan, gipuy-an o gitrabahuan. He is God with us. Dios nga nakig-uban o nakighiusa nato ning kalibutan. Tungod niini mga igsuon, angay kita nga mahimong Dios nun ug matarong bisan sa mga dapit nga ordinaryo, uban sa mga ordinaryong tao, dili lang sulod sa simbahan. Ang gugma ug pagtahod sa Dios atong dalhon bisan asang suok ning kalibutan ug ni bisan kinsang linalang. Ug ikatulo, mao ang pagpatigbabaw sa kaluoy labaw sa mga balaod ug tradisyon. The preeminence of mercy over and above laws and traditions. Ang mga Pariseo nagsaway sa gibuhat sa mga tinun-an tungod kay para kanila usa kini kadakong pagsupak sa balaod sa adlaw nga igpapahulay. Tinuod mga igsuon, aduna may balaod sa dili pagtrabaho panahon sa adlaw nga igpapahulay. Apan grabe naman sab ug sawayon pa nimo ang tawo nga nangutlog pagkaon tungod sa kagutom.
dili ba di ay nimo palihukon ang taong naglisod tungod lang sa balaod sa adlawng igpapahulay? Tinunto man ka na. Pero ingon ini ang gusto sa mga Pariseo. Nahimo silang legalistic, nahimo silang himantayon ug mahukmanon sa isig kaingon. Tingali, makarelate kita aning kinaiyaha tungod kay bisan karong panahuna. Ado naman gihapoy mga tao nga himantayon. Sige lang pamantay sa sayop sa uban ug dali ra nga maghukom. Magbantay kita mga igsuon na dili kita may sama aning mga tawhana. Dili ang mga Pariseo, kundili si Jesus, mao'y atong sundon. For Jesus, a compassionate response to human need is more important than any Sabbath observance. Giingnan niya ang mga Pariseo, kung kamo nakasabot pa lang sa kahulugan ning bahina sa kasulatan nga nagingon, dili ako gusto mga halad nga mananap kung dili kaluoy. It is not sacrifice that I desire, but mercy. Nindot gyud ninga pahimangno kanatong tanan. Ang Diyos mas malipay di ay sa atong mga buhat sa kaluoy. Iasa man tuod ang atong mga pag-ampo, pagsimba ug paghalad kun wala kitay kaluoy sa isig katao. Musimba ta unya gibiyaan lang nato ang tigulang nga masakiton didto sa atong balay. Unsa may bili ni ana? Magrosaryo ta apan dili ta maluoy sa atong kabus nga mga silingan. Uy, kalain sab ni ana. It is mercy that I desire, not sacrifice. Hinaot mga igsuon, nga dili nato kini sabton, nga wala na ibili ang atong pagsakripisyo, pag-ampo ug pagsimba. In fact, they remain very important. Jesus himself made and offered sacrifices, prayer and worship to his heavenly Father. But all this made him more compassionate and more merciful as a person. Ang nahitabo sa mga Pariseo, maot, tungod kay sa ilang sigig ampo o simba, wala man sila mahimong maluluyon. O gani, nahimo pang mahukmanon. Busa mga igsuon, kini nga ebanghelyo, magdasig nato sa pagsusi sa atong kaugalingon. Unsa may nahitabo kanato sa atong sigi og simba og ampo. Dapat kining mga buhat nga Diyos nun, magdasig kanato sa pagkahimong Diyos nun usab. Ang atong pagsimba o kanunay nga pagpaminaw sa pulong sa Diyos, dapat maoy mo inspire ug mo giya nato sa pagbuhat sa mga buluhaton nga iya sa Diyos. And we always remember this, a little bit of mercy makes the world less cold and more just.